Og niingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato, ug magabuot sila sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug sa mga kahayupan, ug sa tibuok nga yuta, ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kabalingong dagway, ug sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babae iyang gibuhat sila. Genesis 1:26 hangtod sa 27. The image and likeness of God. Usa sa labing katingad-an nga mga expression nga makaplagan sa kasulatan aniya dinhi sa Genesis 1, let us make man in our image and our likeness. O ang teksto nagpadayon, busa, gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kabalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya siyang lalaki o babae, iyang gibuhat sila. So God created man in His own image, in the image of God, He created him, male and female, He created them. Ang esensya sa kinaiya sa tao, masabtan lamang pinagi sa pagtandi sa Dios mismo. Dili gayud nato masabtan ang tao pinagi sa hisgot balik sa pipila kuno nga mga pagtungkad ikan sa prehistoric nga mga mananap. Sa tibok ug talagsaon nga buhat sa paglalang, ang Dios naghatag kang Adam dili lamang sa pisikal nga kinabuhi, kundi sa personalidad usab. Sa iyang kagalingon, kapasidad sa paghunahuna, sa pagbati, sa pagtimbang-timbang, sa paghigugma, sa pagpili. Ngayon usa ka tawo nahibalo sa kagalingon. Ang aso sa Genesis mismo napasiugda sa pagkatalagsaon sa tao, dili pareho sa ubang nanap. Sa sinugdan na dahil ninas tanang butang, bahin sa paglalang, gimungda pinagi sa pulong sa Dios. Apan alang sa tao, ang Dios may pailalom sa personal nga paghimo. Labi na sa pagpulong sa tao physically, o dahil sa malumo, may gugmaong paghatag niya na nga lawas sa kinabuhi pinagi sa pagtayhok with the breath of life. O dito nahitabo ang pinakaunang operasyon sa usa ka doktor. Giumol sa Dios si Eva gikan sa mga gusok ni Adan. Klaro sa Genesis, si Adan o si Eva adunay parehas nga sangkap, parehas sila nga nakigbahin sa imahe, image and likeness of God. O nahulma o napatik ini sa tanang mga tao. Sa tao lamang, way labot ang mga mananap. Kung ako gibuhat diha sa dagway sa Dios, dan nagpaila nga ako adunay bili o balor, isip usa ka individual. Walay padulungan, walay may resulta, walay mahimuslan ang pagtandi sa akong kabalingon sa uban. Ang pagkahibalo nga gibuhat ako sa Dios sa iyang dagway, nakakaton ako sa pagigugma o paghatag bili sa akong kabalingon. No need na i-compare ang atong kabalingon sa uban. Pareho tanan. Ang uban usab gibuhat sumala sa imahe o dagway sa Dios, sila usab sama kanako aduna po'y bili o balor, ingon nga individual, bisan unsang mga kahuyangan, kamaot sa ilang ipakita nga kabalingon. Ug dapat masabtan o itusok nako sa akong nauna, sa atong nauna, respetohon nato ang uban. Ug dungag panini naamguhan nako na bisan unsa pa nga gituis sa sala, nagpasabot nga ang laing tao makadawat o makaambit usab sama kanako sa gugma sa Dios nga gipakigandya ng Jesucristo. Sa mga laing tao nga nasalaat o wala pa nakabaton sa kasiguruhan sa kinabuhi, nan atong obligasyon sa pagsangyaw may tungod sa gugma sa Dios bahin sa kamatayon ni Jesucristo sa ibabaw sa krus alang sa kaluwasan karon. Ug sa mga nga naluya, napandol, ato silang agakon pagbalik sa Ginoo, dili noon idasok paubos sa dunay pagrespeto sa lain. Tungod gibuhat sa Dios ang mga tawo sumala sa iyang dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya ang lalaki ug babae sumala sa iyang dagway. Ang matausa adunay bili o balor nga wala nagdepende nga siya lalaki o babae. Wala nagdepende sa rasa, wala nagdepende sa kahimtang sa katilingban. Dapat
no racial discrimination, no social discrimination, napagitawag nga no gender and development discrimination. Tungod kay ang mga babae doon na sa contribution sa pamilya, sa simbahan, sa katalingban, sa trabaho. Mausap ang lalaki doon na sa contribution sa pamilya, sa trabaho, sa katalingban, simbahan. Dili makapuli ang lalaki sa buluhaton sa babae. Ang babae usab dili makapuli sa buluhaton sa lalaki. Dunay pag-respect sa design sa matag usa. Pero bawal ang i-redesign. Dili pwede himuon ang babae nga mahimong lalaki or ang lalaki himuon nga babae. Mawala na ang valor sa design. Ibuhat sa Diyos ang mga tao sumala siyang dagway, the image and likeness of God. Ang individual sama ako dunay self-worth. Ang uban atong respetuhon o specific i-respect pod ang design nga gibuhat sa creator. Dili pwede dauton o bungkagon nagi sa pag-transform from being a boy o girl o lalaki ay babae or babae may mga lalaki. Dili na maayo. Respetuhan na to ang original design o ang design ng gibuhat sa imong creator.